Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalungnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Macau. Ako man ang hinaot nga malipayon ta karon nga nag-celebrate sa Independence Day diri sa lungsod sa Macau. Siguro ato nang isugod karon nga adlaw sa araw ng kalayaan ang panaghiusa natong diri sa lungsod sa Macau. Kay mao man ni nahimutang guys nga adto natay murag timor di kolor, laing kolor o maong kolor nga dapat magkahiusa jud ta, unity kita diri sa lungsod sa Macau. Ako manghinaot o nagahangyo sa tanang taga-Macau nga sa karon nga adlaw atong isugod ang pagtinabangay panagiusa ug timor diri sa lungsod sa Macau, Philippines. Kay 100% nga daghantang mabuhat, daghantang mahimo alang sa kalambuan sa lungsod o daghantang mahimo alang sa kayuhan sa katawan sa lungsod sa Macau. Once again, happy Independence Day kanatong tanan diri sa lungsod sa Macau. Iko pipi ubos ninyong alagad andam motabang sa lungsod o moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Macau. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Macau maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, happy Independence Day kanatong tanan diri sa lungsod sa Macau, Philippines. Iko pipi ubos ninyong alagad andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Macau. Ug daghang salamat diay sa mga hingapil o miduyog sa atong pag-celebrate sa Independence Day, sa mga teachers, sa mga pulis, sa mga fires, sa mga fire, sa BIPAR, sa mga opisyalis sa barangay ng opisyal o sa lungsod nga miduyog aron mahimong success ang atong pag-celebrate diri sa Independence Day diri sa lungsod sa Macau, Philippines. Iko pipi ubos ninyong alagad ug ang buses sa kalambuan sa lungsod sa Macau. Once again, thank you ug daghang salamat sa miapil miduyog sa atong Independence Day diri sa lungsod sa Macau.